Sagte. Good morning mga aga. Another day, another life, another blessing sa tutong tanan. Karon ang ika-29 nga adlaw sa atong 100 day running challenge. As days go by mga aga sa tuang sigig dagan-dagan no, sa tuang challenge. Bisag kapoy ta, atong lawas murag naanad na siya. Nga bisag kapoy ta, mubangon di siya. Mata siya sa oras nga atong ting mata. Usahay, malit lang tag mata, pero at least makamata tag sayo. No? Pare karon, medyo sayo gyapon ta mata oh. Wala pa kayo magawa sa adlaw. So nindot kay siya mga nga mahimutan ni nga daily routine nga mamatatag sayo nya mudagan ta no. Bisan pag mahuman na itong challenge may tag mapadayon tani atong gi buhat. Di ko mo saad pero paninggamuton na to mga nga ato ning mapadayon nga lifestyle no. Oh, ini ta maglangay. Adto na ta. Let's go. Nanapot ay companionship oh. Nagkadugay nagakusgan. Nagagopo po. Ay. Suway tag bagong ruta mga ga. Agaw nilo. Kusgan kayo. Karon di na madlo pasakitan. Kusgan naman kayo. Naglakaw na. Hubsan dai. Kusgan pero hubsan. Di ta mahunong dagan. Pero mo rin makapahunong sa to ay. Toy. Ayo toy. Na. Yubanan gyud. Na may escort. Ah! Ayaw po. Yan ka. Bilin ka, bilin. Layo din ng rutahan mga ga. Murag platang kita na meron. Pero pa ng kamutan na to nga. Dito ta mahunong. Basta iro. Buntag ya. Iyo abay. Ah. Mindset talaga na. Kapoy na. Pero kaya pa. Padayon ta. Bunal ga. Lugay na itong dagan-dagan sa medyo bukid ka daan. Karoon na ito sa highway oh. Amo na highway. Okay ba sumpay. Buhay. Buhay. Padayon ga. Ha. Nalimot naman dito kauban. At lang nagkita sa finish line eh. Asa pabuton diri mga 10 minutes mga ga. Nana ko sa skina pud sumuha mong gud na. Mo na dia. Kada kaya eh. Ha? Formal dia na bisita eh. Nalagaw. Oh. Nagkadugay itong challenge mga ga. Atong lawas po nag-anam-anam po kaanad nga mamata na jutag sayo. Mainta mapadayon tani nga lifestyle mga ga no. Ug malapod pohon mga ga. Hangtod sa sunod na itong dagan, hangtod sa sunod higayon. Padayon mas pagsuporta ganoy TV and out. See you.